Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Sa mong pagtuo o gagakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo sa Ebanghelyo sa ngalan ni San Lucas. Pinamingon si Jesus ngadto sa nagdapit kaniya. Kung ikaw gani magkumbira, ayaw dapita ang imuang mga higala, ang imuang mga higsuon, ang imuang mga paryente, o mga dato mong mga silingan. Kaya sila makabalos pagdapit kanimo. Sa ingon ini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, may dapita mga kabus, mga bakul, mga piang, mga buta. Mabulahan ka, kadili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad, hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Kada panahon nga kita maghikay, mapaniadto, panihapon, magkita, doon na gina siya ay katuyuan, purpose. Doon na espesyal nga mga rason alang sa bisan unsang mga selebrasyon, no? O imbitasyon. Usa ka selebrasyon ang gihimo aron ipakita ang usa ka mahinungdanong kalampusan. Gihatag ang imbitasyon aron mulambo ang panaghigilaay. Usa ka pagkaon lagi sa luan aron mapalig-on ang relasyon. Sa Ebanghelyo karong adlaw sa Jesus nagsugyot, kung kita gani maghikay, no? Kinasing-kasing nato nga muhalad na o sa uban og pagkaon. O dili haron lang kita baslan, dili kita magpaabot og balos. Si Jesus nagsugyot kanato sa kanunay kita gyud panggihatagon. Ang usa kinahanglan dili buhat tungod lang sa gitawag tog komisyon, no, na interest. Ang usa kinahanglan dili mulihok tungod lamang sa personal nga mga interest. Dili sa Ebanghelyo karon klaro ang mensahe. Magbuhat kita og maayo tungod sa gugma. Kita magpaambit dili tungod kay gusto kita daygon o mailhan o suklian sa to ang binuhatan, kundi dili nga tungod sa gugma sa Dios ug sa to ang isikataw, labi pa katong lang hinahanglan gyud. Gusto natong ipaambit ang kaayo sa Dios aron himayaon ang Dios, pasalamatan ang Dios sa iyang kaayo kanato. Ang Dios gusto natong ilhon, dili kita. Kinahanglan dili kita magtinguha sa mga ganti o pagbayad. Dili kita magtinguha sa balos. O kanunay natong pasalamatan ang Diyos. Again, to God be the glory. Doon sinit ka ni Sugilanon sa yugtos kinabuhi ni San Pedro Claver. Dahilan siya nga santo sa pamatigayon sa ulipon, slavery ba, sa pamaligya sa mga ulipon. Usa ka adlaw giyakos ni San Pedro Claver ang usa ka ulipon nga nag-anto sa dysentery, no?
Bisan pa sa kabako ni ini o sa mananakod nga sakit ni ini, ang iyang katabang usa ka ito nga babae gani si Magdalene de Mendoza nasuko. Dili siya makaagwanta sa dili sa bako kayo, mga samar hugaw kayo, nagkahimtang. Dili siya midagan paggawa sa kwarto. Pero ang maayong Santos, ang Santos, nisunod kaniya. Mingon siya, Magdalena, kalimot ka ba nga kadtong tawhana ato igsuon usab? Ang matabusa kanila, kitubos usab pinaagi sa dugo sa itong Ginoong Hesus. Umibalik si Magdalena aron sa pag-alagad. Hagit sa itong kinabuhi, unsa ang maayong mga butang o maayong mga buhat na kinahanglan na itong buhaton, isulti o ipaambit sa uban. Kisa itong mga tao sa atong kinabuhi na kinahanglan na itong ipaambit ang maayong mga buhat o mga pulong. Mag-ampaw kita. Ang mong luluwas maluluyon maghuhugong Jesus. Ikaw ang mong Ginoo. Ikaw ang mong Diyos. Karon misaal ako na magbuhat ako maayong mga buhat o musulti o maayong mga pulong. Mahatod ko kinigtanan alang sa gugma kanimo. Kinigtanan aron sa pagtabang kanila, paghatag kanilang paglaom, pag-ayo sila mga kagulanan. Ako mahimog maayo o makamhibuot og takos kanimo. Ako usab mahimong maayo ngadto sa akong isikataw nga dili magpaabot og mga pagdaig. Kini mo ang pagpaampit ngadto kanila sa imong kaayo. Kini tungo sa imong grasya pagkamigatagon alang kanako. Amen. Mama Mary, may I find peace and joy in solidarity with the poor and the needy. Kumalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.